Mengutos sa inyong tanan din ha, mga kaisunan, mga kaigalaan diha sa Davao City Jail. O kumusta na kamong tanan din ha? Nautunta nga sa kaluoy sa Ginoo, sa grasya niya. Likay gihapon kita sa pandemya o naa kita sa iyang pagpanalangin kanato na gihatagan kita maayong panglawas o salamat sa Ginoo nga makapadayon kita sa atong pagtuon sa iyong pulong niini nga panahon, niini nga kagayunan. O padayon kita sa pagtuon sa mga parables na ato nasugdan. O ato ning basahon sa Lucas, Kapitulo 11, Versikulo 14 hangtod sa 26. Lucas Kapitulo 11, Versikulo 14 hangtod sa 26. Usa niya ato kay gayon, giabog ni Jesus ang dautang espiritu nga misulod sa usa ka tawo na nahimong hinungdan sa pagkaamang niini. Sa dihang naabog na niya ang dautang espiritu, nakasulti dayon ang naamang. Natingala gayod ang mga tawo. Apan may mga tawo dito nga mingon, nagaabog siya sa mga dautang espiritu, pinaagi sa gahum nga gihatag kaniya ni Satanas, nga mao ang pangulo sa mga dautang espiritu. Ang uban dito buot mo bitik kang Jesus, busa, gisultihan niya nila siya nga maghimo og milagro sa pagpamatuod nga gipadala siya sa Dios. Apan, naibuloan ni Jesus ang ilang mga unang-una, busa mingon siya kanila, kun ang mga sakop sa usa ka gingharian, magpakabahinbahin og magunay og away kana nga gingharian, malaglag. Umausab kana ang may tabo sa usa ka pamilya nga magkabahinbahin og magunay og away. Busa, kun si Tanas og ang mga sakop niini niya magbahinbahin og magunay og away, unsaon paglungtad sa iyang gingharian? Kay maingon kamingon kamo nga ako nagaabog sa mga dautang espiritu tungod kay gihatagan ako og gahom ni Satanas nga pangulo sa mga dautang espiritu. Kun ang gahom ni Satanas ang akong gigamit sa paghingilin sa mga dautang espiritu, kinsa man ang naghatag og gahom sa inyong mga tinun-an nga nagahingilin usab sa mga dautang espiritu? Inyong mga tinun-an mismo nagapamatuod nga sayup gayud kamo. Karon, tungod kay nagahingilin ako sa mga dautang espiritu, pinaagi sa gahom sa Dios, nagpaila kini nga ang paghari sa Dios miabot kaninyo. Gisultihan nila sila ni Jesus sa usa ka paningnan, kun ang kusgan nga tawo nga kumplito sa armas, nagagwardiya sa isang iyang balay, dili gayud mahilabtan ang iyang mga kabtangan. Apan, kunsulungon siya sa mas kusgan pa kay kaniya, mapildi siya. Ang iyang gisaligan ng mga armas, kuhaon, gikan kaniya, o bahin-bahinon pausab ang tanan niyang makabtangan. Pagkahuman inimingon si Jesus, ang dili mo dapig kanako, bato kanako. O ang dili mo tabang kanako, sa pagtigom sa mga tao sa Diyos, magatibulaan lang. Kung ang dautang espiritu mo gawas gikan sa tao nga iya gisudlan, magsuroy-suroy siya sa mga dapit nga walay tubig tungod kay mangita siya og dapit nga iyang mapahulayan. Kung wala siya makita, magunauna siya nga mubalik na lang siya iyang gigikanan. O kung sa iyang pagbalik makita niya nga ang iyang gigikanan limpyo og maayo nang pagkahimutang. Mulakaw dayon siya ug mangagda og laing pito ka espiritu nga labi pang dautan kay kaniya. Musulod sila ni adtong tawhana og didto sila mupuyo ug ang kahimtang sa tawo musamot makadautan kay sa una. Natunta nga katong atong gibasa sa Lucas 11 makataga na to gamay nga o bird's eye view kana bang makatan atong ideya na unsa kining pasumbingay sa taong kusgan. Ang pasumbingay sa taong kusgan mo na itong matunan din nga gitudlo ni Ginoong Jesucristo. Ang pagkakristuhanon, mga igsuon,
mauni ang atong batunan nga dili playground ang pagkakristuhanon kundi battleground. Adda na ay pakigbisog sa dautan o sa mga maayo. Pakigbisog sa Diyos batok sa mga kaaway. O mauni ang atong matunan din sa parable sa kusgan na tao, pasumigan sa kusgan na tao. Adunay mga hugna-hugna, adunay hugna sa away between sa Ginoo ug sa kasatanas nga atong makita dinhi. Una nga hugna nga mao kini, si Kristo misulong sa teritoryo ni Satanas, mibuntog. Si Kristo mibuntog sa teritoryo ni Satanas. Kanang gi akusar sa mga Hudiyo kaniya nga kung gagamit si Ginoong Kristo sa mga espiritu sa demonyo aron kuhaon ang espiritu sa demonyo, una na tumakita na nga illogical, walay rason, murabag dili nang tugma ang rason, illogical. Nga naman, walay usa ka tao nga iyang gubaton ang iyang kugalingon o iyang pusilo ng iyang kugalingon. Walay usa ka gingharian nga iyang patyo ng iyang mga sakop. Dili niya una yun o patay niyang kugalingon. So walay usa ka gingharian nga mutubay ang iyong nana. Kunya, inconsistent po ni. Diba? Kaysa kung ngayon, kung si Satanas magamit sa iyang kaugaling demonyo pag gamit o pag para palagpot sa espiritu nga sakop niya, inconsistent. Kay ang mga skriba, dili mo dawat sa akusasyon po nga ang ilang gigamit sa pag o ang ilang giawhag sa pag o ang gihimo sa mga katigulangan nila sa una nga nagpalagpot sa nag-cast out sila demons. Kung iakusar sila po nga sa gahom ni Satanas, di po sila musugot. Munang inconsistent ba? Mayroon si Kristo nga, giakusan ninyo ako nga ako nagamit o gumikan sa gahom sa yawa o sa espiritus sa yawa o sa mga demonyo na gitabog ko ang espiritu po sa demonyo. Mao na po nga espiritu, mao po na ang gigamit sa mga katigulangan so na kung magpalagpot sila, kung mag-cast out sila ng demonyo, masuko sila. Tungkol kay dili sila mo dawat sa niyana. Pero nga itong makita gilini nga ang mga espirituhanon nga gahom adunay teritoryo. Doon na sila lugar. Ang Biblia nagpahayag kanato nga adunay gibugna niya ang kalibutan. Ang kalibutan na ay saysay nga kahulugan. Pag-ingon sa 1:3:16 nga, for God so loved the world, ang kalibutan na nadili matter kundi tao. No? Gihugma sa Diyos ang kalibutan ng mga tao. Pero in the beginning, God created the heavens and the earth. Earth, mo nang matter, mo nang yuta. Pero na ay gitawag nga worldly system, sistema, love not the world or anything that is in the world. Di na ito'y gugmaon ang sistema sa kalibutan. Ugmauni ang gikontrolar sa Diablo. Mauni ang teritoryo niya, ang mga kasing-kasing sa mga dili Kristuhanon. Dinha siya nagakuha o sa iyang mga sakop sa mga tao nga dili nagatuo kay Ginoong Jesucristo. So sa Biblia, ato makita nga adunay persa sa kangit-ngit nga gipanguluhan ni Satanas nga iyan yung gipugnan ang plano sa Ginoo nga matuman. Ang plano sa Ginoo nga luwason niya ang tao gikan sa kasalanan. Napasa din man sa Genesis 3:15 nga ang
seed of the woman, ang liso o ang kinabuhi nga mugikan sa kay iba, seed of the woman, mao na mo mo tunob sa ulo sa serpente mo sa Satanas niya. So kaniya to natinguha gid ang diablo si Satanas nga ang linyada nga maayo sa Ginoo, ang mga maayo nga mga anak sa Dios, yang pagapatyo mo tong gipatay ni Cain si Abel sa panahon po ni Kristo, di ba? Si Herodes patyo niya si ang gipatay niya mga bata sa Bethlehem. Kaya di gusto sa Yawa na mutubo, mudako si Ginoo sa Kristo, pero wa ma de, wa mitabo o wa manay wa mag malampuson tungod kay di man gyud mag malampuson ang tingong sa Yawa bato kay Ginoo sa Kristo. So naay pa sumbinga dinhi nga naay panimalay o kan mao nang teritoryo nga gi buntog na ni Ginoo sa Kristo. Diha sa Kolosas 1:13 o 14 tungod sa cross, gibuntog na si Satanas. O diha usab sa diha sa o ang ato makita nga ang yawa o ang espiritu sa kadautan mugamit yun og lawas sa mga tao, di ba? Bisan si Satanas misulod sa lawas ni Judas. Sa mga basa natin nato na sa Juan 3, versikulo 27, mauto nga si Judas na iyag yung gi-betray, iyag yung gi-luiban sa Ginoo sa Kristo. So, maunay una nato makita ang hugna na ang hulagway nini nga pasumbingay nga si Kristo Jesus ming invade yun, ming sulong, ming buntog sa worldly system, sa kalibutanon nga magibuton sa kalibutan. Pero nagpadayon pa gini, pinagi sa mga pagwalis mga balita. Pero ang lintungan na ini nga matuman yun nga ang gingarian sa Diyos, magkaangkod yun o ultimate nga victory o mawagin na ang kumplito sa pagkandalagaan sa pagbalik yun ng Ginoong Jesucristo. Kaya karon, may laganap pagkiyapon ang aktibidades ng gihimo sa kadautan. Diba? Pero sa mga kasing-kasing sa mga Kristohanon, diha na ito nakita na dunay kadalagaan ang Ginoo. So, muna unang muna, Christ invade the world, the house of Satan. Ikaduha, kadong hugda, gibuntog ni Kristo ang gahom sa Yawa. Gibuntog niya ang gahom sa Yawa. Sa versikulo 15, ato mabasa, apan may mga tao dito nga mingon nag-aabog siya sa mga dautang espiritu, pinaalis sa gahom ng gihatag niya ni Satanas. Si Satanas, gitawag siya nga Beelzebub din niya actually. Beelzebub, ang kahulugan, prinsipe sa kadautan. Prinsipe sa Baal. No? Baal o prinsipe mo na nga Beelzebub. Kaya ang Baal, o anong Sibub, Sibub prinsipe na sa Old Testament. So, prinsipe siya ni Baal. Ang gitawag po siya nga ang Ginoo sa mga langaw, Lord of the Flies, Lord of the Dung. Kini naghulagway sa kay Satanas. So ang uban pang pangalan ni Satanas gitawag siya nga adversary. Adversary means moal kontragit kanato sa Ginoo, slanderer. Siya po, siya slander kanang tao nga or usa ka gigamit nga slander sa
Bisaya pa siguro ka na kanang tingdaot dauton ang iyang kontra. Gitawag po siyang dragon sa Revelations 12 versikulo 10. Of course, sa uno Pedro 5:8, leon siya. O sa ikaduhang Korinto 11:3, serpente o has o bitin. So, mauni ang mga pangalan sa yawa, sa Diablo, na nagakahulugan yun o kadautan, pagbuntog o pagtumbag yun sa mga maayong mga tinguha o gibuhaton sa Ginoo. Sa Matthew 4:1 hangtod sa 11, ato makita ang pagkikaaway ni Ginoo Jesu Kristo batok sa yawa tungod kay gitintal si Ginoo Jesu Kristo dinhi sa iyang pag-fasting, di ba? Nagpuasa siya 40 kadlaw o 40 kagabi. Si Kristo nagmadinalag-on tungod sa iyang pagkabanhaw. Iyang gibuntog ang gahom sa yawa, sa gahom sa kinitmit, bisan ang gahom sa kamatayon. Ang diya sa Episo 1:21, karon ang tanan ng mga naa kay Kristo nagalingkod na above all principality and power and might. Nagalingkod na kita sa trono sa atong Ama. So, sa gihimo ni Jesus Kristo sa cross o siya gilubong na banhaw, ang mautong nga na tuman yun ang gipanagna sa Inesis Kapitulo 3, versikulo 15, kaya nag-ingon diha dito nga, imong kagaton ang iyang tikod, pero ang iyang tiil magatunog sa imong ulo. Sa panahon nga si Kristo gi namatay, namatay siya, diba? Gilansang sa cross, namatay siya. Gilubong siya, tulukan daw na banhaw. Mura lang siya o gikagat sa tikod. Kaya nabuhi man siya uto. Diba? Tinuod nakakagat ang kamatayon sa kanya, kadali lang. Kaya nakakagat ang gahom sa kangitnit kaniya, kadali lang. Pero sa iyang pagkabanhaw, dito gitumba niya ang ulo sa serpente. Ang ulo sa yawa. Unsa man ang ikatulo nga hugna. Ang ikatulo nga hugna, si Kristo muguba sa mga hinagiban sa Diablo. Okay? Ang unang hugna sa pagkigaway sa atong Ginoo batok sa Diablo mao na nga iyang gi-invade ang teritoryo sa Diablo niya. Kadua, iyang gibuntog ang gahom sa Diablo sa yawa. Kunya, ikatulo, iyang pagagubaon ang mga hinagiban sa Diablo. Sa Biblia, dagang hinagiban na gamiton sa Diablo para iyang tinguhaon nga mapukan o mabuntog ang mga maayo o mga Diyos nun o mga katarungan na matarong ang ginahimo sa Diyos o kita ng mga anak sa Diyos. Ang unang nagigamit o hinagiban, morning pride, garbo. Garbo. Ang Diablo, ang yawa, nahimo siyang yawa tungkol sa iyong garbo, di ba? Usa siya kaanghil nga nag tubo ang garbo niya mahimo kong Diyos. So, kung basaw na ito sa Isaiah 14 o sa Ezekiel 14, makita na ito nga isa ka manugtunda, isa ka anghel nga dunay handong ang mahimong Diyos. Ang unang pangalan ni Satanas, Lucifer, o kanang Lucifer, dili na dautan nga pangalan kay anak na sa kabugason. Maayos siya nga anghel sa una, pero di nahimo sa karon nga si Satanas tungod kay gihukman siya. So, ang garbo mo ayos sa kanyang giban nga gubuon sa Diyos ka na ito kay kita na nga kay Kristo, tuluan kita nga magpainubusan. Ang ikaduha, kahadlok.
Ibruhanon dos 14 hangtod sa 15 kahadlok. Dili na kita madlok mamatay tungod kay kabalo kita kun dili na kita mangadto. Pangdaya o lies ng bakak 1:8:24 si Satanas mo ang amahan sa tanang pagkabakakon. Ang iyang hinagiban, bakak. Pero ang atong hinagiban, kamaturan. Ang giingon pa sa 1:8:22, kamo magkabalo sa kamaturan o ang kamaturan maghahatag ka ninyo o kagawasan. O ang lain po nga gamiton o hinagiban sa yawa, hatred. Hatred. Sa Cebuano pa, kasilang. Laong nga Cebuano, kasilang. Ang yawa mo, subagiro kasilang mo nang may gira, di ba? Pero ang Diyos, gugma, di ba? Overcome evil with good. Di ba? Sa panahon nga ang tao nagpakita o kasilang, ang Kristohanon, gabalos o pagigugma. Mao na ang gatundo ka nato sa pagigugma. Ang presensya sa Balang Espiritu na sa itong kasing-kasing kay mamunga man siya ang bunga niya. Gugma, di ba? Galacia 5:22, ang bunga sa Balang Espiritu, gugma, pakigdait, talipay. Siyam na kaspito sa bunga sa Balang Espiritu. Kapoy kayo ning magsigitag isgot o mga religion tungod kay usahay ang gapairal sa mga religion pagdibatihay imbis nga magsabtanay nagdugang pa noon ang pag-away mag-inawayay no so ang Diyos lang yun may balita na yun ang maoy instrumento nga magkahiusa kita kung ang tao budang mo sa kay Kristo maka maginulsol, baguhon ng kasing-kasing, makatuon siya na higugmaon na ito ang di na dapat higugmaon kay mo. Si Kristo gani, ingingon nga, higugma ang imong kaaway. Love your enemies. Usahaw mo na ito na pagkahimo. Kay atong natural nga tendency, atong natural nga himuon sa atong kaaway, atong pasakitan, atong himuan o dautan kay kaaway good pero sa kay Kristo overcome evil with good kung unsay gihimo ang kadautan balusa na to kayo tungod kay ang kadautan mapildi sa kaayo diba kay kung kita magbaton og ka pagigugma sa mga atong mga kaaway ang atong pagpakita nga kita tinuod gyud nga anak sa Dios nag-apirmar kina nag-confirmar kana kita iya sa Diyos. O ang ikaupat nga hugna, no, gi-invade sa Ginoo, gi-overcome sa Ginoo, gi-dismantle ang ilang mga iagiban, karon ang tanan nga spoils ka na bang unsay naa nga nahibilin sa teritoryo sa kaway nga gibuntog, iangko na ka na sa Ginoo. Christ claims Satan's spoils. Sa versikulo 22, atong makita nga apan konsulungon siya sa mga kusgan pakay kaniya, mapildi siya ang iyang disaligan ng mga armas, kuhaon gikan kaniya ang ugbay-bay nun po sab, ang tanan niyang mga kamtangan. So kay napildi naman. So ang tanan na hinagiban, tanan ng mga bahandi, spoils ang tawagan na. Hakuton. Parihan na sa mga gihimo sa mga hapon sa panahon sa ikaduhang gera, di ba? Kundi sila na nagto, ginahakot nilang gold ang mga bulawan. Ingon nila, dagang ko nung gitanong o gilubong sa Mindanao. Ni Yamasita, no? Yamasita gold. Dili na iya, kundi tungod na kay nasakop niya ang mga nasod sa nagian niya. Di ba? Thailand, Malaysia, Singapore, tanan yung mga gold gikuha. Niya. Yeah. Abi nilang mapildi ang Pilipinas, ug dali.
diha tu na dugayan ang tun nga naamtan sila sa mga Amerikano, gipanglubongon nila ang mga gold diha sa Pilipinas. So, mao na gitawon na ito nga spoils. Kay siyangan man nalagun, siya ang makakuha sa mga spoils. Pero ang larawan din nga dili na kinahanglan ng isa ka Kristuhanon maulipon o magpailalom sa gahom sa Diablo. Kaya madinalag-o na kita. Ang Biblia naga pasilaan ka na ito nga we are more than conquerors diha ni Ginoong Kristo. Roma 8:25-29. More than conquerors kita. Magmadinalag-o na kita diha kay Kristo. Dili na kita sakop sa Diablo. So, mauni nga pasumbingay na nga kinahanglan. Ikaw, ako, naulipon kita sa kasalanan, naulipon kita sa Diablo. Di ko kita makalingkawas niya itong kaulipinan. Kung kita lang. Pero salamat sa Ginoo, pinagi kay Ginoo sa Kristo, na siya namatay sa cross, huwag yung gibuntog ang gahom sa yawa. Gikuha kita sa kaulipinan, huwag yatagan kita o kagawasan. Mauni ang mensahe sa maing balita. Ba? So, karon kung kita naana kay Kristo, naana kita sa pwisto sa kadalagan, pero kinanglan na ito kining kinabuhi sa pagtuo. Kay ang faith overcomes the world. Ang pagtuo mo na'y nakabuntog saon man kung nakay pusil, itagaan na kag nindot ka nga pusil, pero di ni mo pabuton ang pusil, punting sa mong kaaway, di yun makapildig. Mapildig yung kakay. Di man ni mo ginagamit yung pusil. Gisang kapa na kita sa atong kinabuhi sa nga mabato, mabatukan na to o madaun na to ang atong mga pakigbisog, mga pag-aaway na to sa atong kaaway. Gisuplayan na kita. Kinaan ang balang espiritu ka na ito, siyang atong gahong. Pero kung magmakulik kita sa pagpasakop kaniya, magmakulik kita sa pagsunod kaniya, dili kita mamudyan na lagun. Kaya ang atong unod nun, daan na kinabuhi, pagyapon na magagahong sa itong kinabuhi. Muna nga, naay mga Kristohanon, nadugay ng mga Kristohanon, pero naapagyapon sa unod nun na pagkaulipnan. Di ni mo makita ang kabaguhan sa ilang kinabuhi tungod kay ang ilang kinabuhi wala nilang kipasako sa banal na espiritu. Wala sila nagatuo pareha ba na nga nanay pagkaon sa amin mo pagka busog o pagka himso kung di ka nagakaon pero gibutan na ng pagkaon natay bahin mga eksoon ang atong responsibilidad nga be the doers of the word. Okay. Himuon na to, sundo na to ang pulong sa Ginoo. Di lang kita tagapagpamati. Kaya kung nagapamati lang kita, gugwa na katuman sa pulong sa Ginoo. Pareha ko na sa tao nagtanaw sa itong itsura sa amin. Kaya ato lang kalimtan kung saan ato itsura. Walay pulos. Pero kung atong ginahimo ang iyang kabuton, iyang pulong, mabulahan kita. So, kita, yung pa sa Biblia, gisang kapa na kita sa tanan nga panalangin, spirituhanon, pero di mo ba nang kikamit? Mao na nga kung tuksoon kita o suwayon kita sa atong pasinsya, mayon kita nga, Ginoo, di ko ka pasinsya, ni kung ako lang, pero ang imong pasinsya, Ginoo, karon, itugyan ko nga akong, itugyan ko nga akong, karon kay di na ko ni kaya, Ginoo, pero ikaw na, ikaw na ang magtabang na ako. Ang imong pasinsya ng Ginoo. May mga tao nga lisod gugmaon. Hindi ko kayo bao ni gugma ang Ginoo. Lisod kayo ng batasan ni gugmaon. Pero sa imong gahum, sa imong grasa Ginoo, tuloy ko nga magugma ko siya. Pagpasahilo. May mga tao nga dahil mo na ito o kasalanan nga, disod kayo na pasailuan na ito, nagdumot na ito.
di naman kapasaylo kung kita lang, pero tungod sa Ginoo nga naana nato ato nang tuuan Ginoo sa imong grasya mapasahilo ko siya, pasahiloon ko siya, tabangi ko Ginoo, tuloy ko Ginoo, di sa akong gahom kundi sa imong gahom. Mo na isusi mga igsoon nga ang kadalagaan sa atong Ginoo ato maaplikar ang iyang kadalagaan atong kadalagaan. Okay? Morning sa pasumbingay sa kusgan nga na tao sa posisyon na liya, sa posisyon kung ikaw nagadawat ng Diyos Kristo, madin na lang o na ikaw positionally. Pero sa practice, kinahanglan magpanugyan kita daw-adaw nga tanan. Tugyan na to ang atong kinabuhi sa ginawa daw nga tanan para ang iyang gahong mabantala, mapakita sa atong kasigasan. Pero kung ka nakadawat ng Diyos Kristo, di ni mo ni ma-experiensyahan tungod kay wa pa ang Ginoo sa iyong kinabuhi. Wa pa ang balaan ng Espiritu sa iyong kinabuhi. Imog yung pinulsulan ni mga kasalanan, udawaton si Ginoong Jesus Kristo, aron ang balaan ng Espiritu magpuyo sa iyong kasing-kasing, o ikaw na anak ay relasyon sa Ginoo. O ikaw makaingon na nga, ako anak sa Diyos, ako Kristohano na. Ang kadalagan ni Kristo, ako na kadalagan. Manalangin kita, magampo kita. Ginoo, salamat sa iyong pulong na iningaw. Udo, kini nga pasumbinga, may mong tinuod kini sa mong kinabuhi at daw matanan. Tuloy kami ginoong ang mong kadalagaan na ikaw na ginoon nagbuntog dun sa kaaway ng imong kadalagaan, among kadalagaan ginoon. Salamat kay ang kamatuuran, mauhi magkahataga ng mong kagawasan. Dili kami kinanglan na magpaulipon, magpalingla sa Diablo. O panalangin ni Ginoon ang mga iksoon ya sa Davao City Jail na nampo kami na ikaw yun ang mag-dikop o mag-bukbo sa ila sa mga kaluoy o grasya at lawang tanang Ginoon. Salamat kay ikaw ang Diyos na magagamit sa mong pulong na kini na iyong panalangin ka lamang tanan. Sa pangalan ng Ginoong Kristo, diyan po lang kini ang tanan. Amen.